matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes, Pizza 27 ni buwan sa Marso ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Solapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa Lasyate. Og karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, 50 ka mga individual sa barangay Mainit bidawat sa ilang birth certificate. ICDRRMO midaog sa fire brigade with fire truck category sa Pinakurat Challenge. Ordinansa nga nag-adapt sa Arvara Law aprobado na sa konseho. Department of Agriculture gikumpirmar nga walay nag-back out sa mga LGUs nga mopalit og buffer stock sa National Food Authority. Soberanas Pilipinas wala makompromiso human sa pagkaaresto kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Balita sa gawa sa nasod, DMW gianunsyo nga mag-abli og trabaho sa Croatia og Slovenia ngadto sa mga Pinoy. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Kongreso sa Amerika hadol na sa paghatag og sanksyon ngadto sa Nigeria tungod sa pagtaas sa Kristohanong pagpanglutos. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, midawat sa ilang birth certificate ang 50 ka mga individual sa barangay Mainit nga wala marehistro. Kini atol sa gipahigayon nga distribution sa City Civil Registrar's Office nga sa nakalabay nga adlaw. Adunay 23 ka birth certificate nga original nga kopya gikan sa Philippine Statistics Authority ug 27 ang local copy. Ana usab sa 105 ka mga original nga kopya sa birth certificate ang gihatag sa City Civil Registrar's Office sa Barangay Rugungon kagahapon adlaw. Sumala pa sa CCRO nga aduna pay mga mosunod nga schedule alang sa pagpanghatag og birth certificate sa mga kabaranggayan. Gidala sa Tambalanan ang usa ka babae nga benepisaryo sa Uplan Bisita. Kini human nga miubos ang pitik sa iyang pulso. Usa ka driver sa sikad sa Villaverde ang pasyente. Nakita sa doktor nga adunay dakong samad ang pasyente sa wala nga bahin sa iyang tiil, busa dili makabakod. Sumala pa niya pulo na kadlaw niya kini nga gibati. Sumala pa niya sa iyang anak nga wala sila makabalo sa insakto nga sakit sa iyang inahan. Gisugod kon gasugod lang kini sa gamay nga samad og wala na usab nakapacheck up sa doktor. Na kompleto sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office team ang unom ka stages sa challenge nga naglangkob sa 50 meters run, tire flipping o dredging, nut trying, bucket relay o paggamit sa fire truck. Natala nini ang oras nga 6.40.44 gisundan sa ICDRRMO sa Adventist Medical Center ug nakuha sa Barangay Tibanga Organized Volunteer Fire Brigade ang third place. Sa fire brigade without fire truck category, nidaog ang Company Fire Brigade sa Mabuhay Vinyl Corporation. Second place ang Barangay Boroon Community Fire
Auxiliary Group og third placer ang Republic Cement Iligan Incorporated Fire Brigade sa Bureau of Fire Protection female category. Nadaog kini sa Team Itzavis og second placer ang Team Gasol Gasal. Og sa Bureau of Fire Protection male category nakuha sa Central Fire Station ang top prize, gisundan sa Maria Cristina Buruon Fire Station og third placer ang Tubod Suarez Fire Station. Midawat og tropiyo, plake og cash ang mananaog. Alliance ang Iligan City Fire Station sa pinakurat challenge sa pag-obserbar sa Fire Prevention Month niining bulana sa Marso. Aprobado na sa konseho ang giduso nga ordinansa ni Konsehal Maria Bitsi Salsos, chairperson sa Committee on Laws on Good Governance, sa pag-adapt sa The Real Property Valuation and Assessment Reform kon RP Vara. Nakalatid sa ordinansa nga maghatag og amnestia sa balay runon sa buhis sa real property nga wala pa nakabayad, lakip na ang pag-waive sa mga penalties sa surcharges o interest. Ang implementasyon sa ordinansa pinasubay kon magsubay sa nasudnon nga guidelines sa balaod alang sa Real Property Valuation and Assessment. Pinaagi nini ang ordinansa gilauman nga maaghat ang mga adunay balay runon sa realty kon real property nga mobayad sa ilang buhis. Gikumpirmar sa Department of Agriculture nga walay nagkanselar o nag-back out sa mga lokal nga kagamhanan nga nagpakita og interes sa pagpalit og bugas gikan sa buffer stock sa National Food Authority. Sa usa ka pulong balitaan nga gipahigayon sa mismong opisina sa departamento, kumpirmado nga anaa sa kapin kun kulang 10,000 ka mga sako lamang ang na-release sa National Food Authority sa mga LGUs alang sa public consumption ini. Sumala pa ni Department of Agriculture Assistant Secretary for Special Concern and Official Development Assistance og spokesperson Engineer Arnel Dimisa, adunay commitment nga marilis ang ana sa kapin 59,000 ka mga sako sa mga bugas apan wala pa halos katunga ang narilis sa ahensya. Pagpatinaw pa ni Dimisa nga mahimong ongoing pa ang ilang transaksyon sa mga LGUs nga mamahimong hinungdan kon nganong madugayan ang pagpalit ini, ilabi na kon adunay uban pang galastuhanan og limitasyon pa ang naasoy buhatan. Kini karon ang nakitang problema sa tigmamaba tungod kay wala sila'y kontrol sa mga lokal nga kagamhanan. Luyo sa pag-ubos sa presyo sa bugas og ubos nga presyo sa pagpalit ini. Ang nakita gihapon nga nagpabiling limitado pa gihapon ang mga mopalit sa mga LGUs gikan sa buffer stock sa National Food Authority. Base usab sa datos nga gipadala sa National Food Authority sa ilang buhatan, walay natahong mga LGUs nga nag-back out sa pagpalit sa mga bugas og nadungagan pa gani hinoon ang mga mopalit nini sama sa San Juan, Navotas, Camarines Sur og bisan sa Cotabato. Wala na kompromiso ang soberenya sa Pilipinas sa nasod kon soberenya sa nasod human sa pagkaaresto sa mga otoridad kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sumala pa kang Senate President Francis Ches Escudero. Gisulti ni Escudero nga walay mga banyaga ang nagpasaka og kaso sa ICC batok ngadto kang Duterte kundili mga Pilipino lamang. Wala sumala pa niya banyaga nga nanghilabot o walay nag-apil-apil o walay nakaung-ong nga kaso dinhi sa nasod batok kang Duterte busa dili insaktong pagaingnon nga gitangtangan og jurisdiksyon ang lokal nga korte o gipasa kini sa international body. Gipatinaw pa nini nga lahi ang sitwasyon ni kanhi Congressman Arnolfo Teves tungod kay kini adunay nakaung-ong nga kaso sa Pilipinas busa gipaningkamutan siyang makapauli sa nasod gikan sa Timor-Leste aron atubangon ang iyang kaso. Busa walay nakita sa Escudero nga pagkuha sa jurisdiksyon sa korte sa Pilipinas. Balita sa gawa sa nasod, gianunsyo sa Department of Migrant Workers nga adunay paablihan kon pag-ablihan nga 3,500 ka mga trabaho alang sa mga Pinoy sa nasod sa Croatia
Apan priority sa DMW nga ipadala sa Krusya mao ang mga Pinoy nga dapat unta nga ipadala sa nasod sa Israel. Samtang nagkinahanglan ang nasod sa Slovenia og mga Pinoy nga caregiver. Sa kasamtangan gituan usab nga mag-abli usab ang Hungary og trabaho alang sa mga Pinoy. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, giaprobahan na sa US House Foreign Affairs Subcommittee on Africa nga mag-awhag kang US President Donald Trump nga hatagan og sanksyon ang nasod sa Nigeria tungod sa pagsaka sa mga kasong adunay kalabutan sa pagpangluto sa mga Kristohanon. Gisaway sa Kongreso ang kapakyasan sa Nigerian government nga protektahan ang mga Kristohanon sulod sa ilang nasod. Sa 2024 nga taho sa Observatory for Religious Freedom, gitudlo nga 90% sa mga gipatay nga Kristohanon nahitabo sa Nigeria. Gisaway usab sa naaswing subcommittee ang kapakyasan sa Biden administration nga tagan og sanksyon ang Nigeria bisan sa mga panghitabo sa mga Kristohanon. O karon sa pagbanabanat sa kahimtang sa dagan sa panahon, padayong gibantayan sa Pag-asa ang low pressure area nga base sa ilang na monitor. Anak kini mahimutang sa gilayong 220 km sa sidlakang bahin sa Hinatuan, Surigao del Sur. Ang Visayas, Northern Mindanao, Caraga, Davao Region, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod nga Pilipinon ang makasinati paghapon o makaangkon o madag-umon nga kalangitan karong adlaw, inubanan sa patak-patak nga mga pagulan. Ilabi na panahon sa kapunon o sa sayong taknas kagabion, kini epekto sa low pressure area o easterlies. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon ana sa 23 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagadiha sa alas 5:55 ug mosahop unya sa alas 6:08 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa itong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balitang lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonibi. Magpasalamat og muingon, mayong buntag, iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.